Lalaking gibuwagan o gusto makigbalik sa iyong uyab. Nakigbinusilay na hinuon sa mga pulis sa Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Femari Dumabok. Nadala ra hinuon sa Tambalanan ng giilang si Ramonil Rivera, hingkod ang panuigon, taga Barangay Tabunok sa siyudad sa Talisay. Kinihuman siya na igo sa tiyan kay nakigpinusilay sa mga niresponding pulis. Bato di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, hepe sa Talisay City Police Station, nga unang gireklamo sa Talisay City Police Station sa iyang kanhi hinigugma ni Rivera gumikan kay nagsinamok kini sa babay. Apa nakadawat na lang og report ang kapulisan nga nang hasi ang suspitsado mong ila kining girespondihan. Nagkauyab ni sila for 2 months, then nagbuwag. So, di kadawat ning laki, and out of jealousy, niadto siya sa balay sa babae ng hagis na ning-on og armas. Ato pa nang i-check ning firearm kung involved ba ni sa other crimes. Daling gidala sa Tambalanan si Rivera o ganaan na sa luwas nga kahimtang, apan pasakaan kinigupat ka mga kaso. Samtang niya sa lalaking hubog nga nagmaoy, gila siyang si William Ibrado, kinsa kalit nga nanumbag kang Antonio Torion Jr. og nang habak og botilya kang Archival Bacasio. Gisumbag usab nini ang nirespondi untang barangay konsehal sa Kandulawan nga si Nicasio Abindan. Hinuon na sikop ra usab kini og gipasakaan na sa tukmang kaso. Hubog na siya, nagmaoy, niya gisita mo na nga nagwala na nuna siya dito. So nanumbag na nungulata. According sa mga residente dito sa barangay, sa mga silingan o mga barangay officials, kining tawhan na if mahubog, troublemaker gid siya. Uba ni Jun Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.